Guys, welcome back to YouTube channel. Karon di ta magluto mga Tommy og si Bunga sa Simala or Argao na siya. Ato ni Mama Mary, no? See you. Tara ako mga kuyog, ready na sila. Managkot. Shout out kay Arnel. Nga ano na rin akong pamahaw in town. Gini ako ba? June. Hello. Na, pares na gagmay. So guys, ato na may sa Simala, managkot mi dito. Kaya mga buutan man mi na. Ako mga tropa dre, oh. Kuyog. Complete mi. Tropa. Hi ka chocolate ko ya. Kita ta dito guys. So guys, na namin Simala dapit. Hapit na may maabot. Medyo traffic ang mga tao. Nag-prosesyon. Daghan magtao. Dahil love kay bago lang ba nagkuhan. Oh, Sunday po doon guys. Gini ako ba mo? Guys, naabot na may dere, oh. Na namin Simala. Ito ditong Simala. Try. Tanaw mo. Abot na may guys, no, napamiss parking. Dagang people dere. Napoy alien. Guys, padong na yung suod dere Simala. Na entrance dagang kayong tao. Pero guys, so Simala. Duta. Yung linya man kuya ron, no? Kasag linya na. Sila ng adore guys. Nagkot namin dere guys, oh. Uli na mi guys. Ato may dagat. Mga tumis na kuhan guys, manakos spray. Ngita mig dagat-dagat. Na miss mahayahay guys. Argao. No? Try. Oh, nag-rent mandiri. Na guys, magluto sa ko. Sugbatag isda. Ako kayo. It's very dako the fish guys, adra. Opa. Adra guys, ang amo ang sinugba luto na. No. Kaon na mi. Oy guys, mga aunta, naramo ang isda ay. Let's eat. No, na kami manok. Kay. Hinay di. Fish. Puso. Siyempre sa usawan. Guys, mga aunta guys. Eating time dry among pusudan. Isda lang daghan ang pusod. Guys, drinking time, pa-chill rami gamay ra ha. Sangkot ni Anos. Cheers. Kung ito Cheers. makamudaw, bunit na ko babae pa makamudaw. Ino mo basta cheers. Cheers guys. Na may mangga guys. Mangga guys. Kung ganahan mo, Ala, asang asin ani. may kay guys. Talaga ang asin dira. Eh dira usakan ko ang asin. Sir, masig mayabora sir. Asloma. Lang, tagay ko kuhan palihog lang be. Kanang kuhan ba? Kanang plato. Ayun sa kay wala pa nani. Be. Dahil ko baso be, magkuhan ako. No, Ala, for na the airplane. going. Is for the round trip. Some ka? Round trip ticket ni. Sige guys, maligo meron taod. Lingaw sa amin dere. Six sa lilis, sa kamera na. Hoy, mangayo ko. Alas 12 pa guys, muli Miss Isla mga kuan siguro. Hapon. Suka, daghanan. Tara guys. Yeah, tanaw ya. Mimong ay. Mimong. A few moments later. Guys, padong na may mauli. If you like this video, don't forget to like and subscribe. Click the bell notification below
para ma-notify ka kapag meron tayong mga video katulad nito. Bye for now! God bless!